beautiful people. Welcome to my channel. Karon aniya kami sa among ladies conference din at tinambungan sa mga lain-lain mga kababayan sa Cebu. O gadunay Bohol. So anindot kayo diri ang venue sa City Danao. Saka lugar nga hamugaway o manindot. Atong paminawan ang mga bulawan ng mga pagtulunan nga hisgutan karon sa mga lecturer karong kapon. Stay tuned. Now all God's blessings comes through faith. We are saved by faith, and the Christian lives lives a life of faith. Wala man sa nato dinhi nga kinabuhi. Praise God sa kapangalanan sa ilungan na nagdibigay lang sa income. Dasig ko karon pastor asa ka naman kailangan binawa sa kugilan sir. O ano nang luya makas ako? O ako'y ganan siya. Ano dasig ka karon? Di ba? Grabe ni uli akong banat nakuha kay siyang intrigo Dasig kayo. Nakuha intrigo. Aning sa akong kapag si Marcos ang atong pagtuo, our Christian lives, praise God, is not dependent on our income. It's not dependent on our outward circumstances, but it is a life of faith. Likod dito sa to, pastor, kay nag-promote ko. Wala nga, likod. Sa nga nag-promote ang iyong kauban, na siya wala. Murah, iuyong na tayo ang iyong pagtuo. Ang pagtuo, wala depende sa mga material na nagdawa, sa mga gifts na ato nagdawa, sa mga books na ato nagdawa. Kundi nila atong pagtuo, kinabuhi na yun kaya tuo ka na, Diyos na atong gituhan. Mo'y nag-himo nato, mo'y nag-uwas nato, mo'y nagbago nato, kung ito tamo ba yung siya Sunday. Una na lesson na akong i-share ka ninyo, kining pagtuo ni Abraham o ni Sarah. Nanong importante ang pagtuo ni Abraham o ni Sarah tunan pastor. Tungod kay dako kay may kalagbigitan kung mahimong member na sa church. Kay tunay daghan na mga LM, hindi ka tuwing na sa church, bisa na lang kung dito sa community o kanino. Sila na pastor Roy. Huwag kayo po ka-eskwila pastor. Kana mga apo na pastor, kaya mga owners na sila. Ang ministry, praise God, wala nagadipindi sa atong achievement sa gawas. Kundi ang ministry, nagadipindi ka na sa kapilability sa ato kasing-kasing. Lagi, aking pagtuo, kung usapan ko, hindi nawala. Mukuan. Sister Niemes. Mo dul-dul ka ko dito. Akong bag ani lang ha. Ha? I-record siya. Asan din yan? Wala ka na.
Lapot mo o oh my kay daghan. Nagsaka dito. Dili na lang ubos. Subject. Atong palakpakan ng Ginoo. Okay, number 1. God is bigger than our faith. I repeat it again. God is bigger than our faith. Amen. Ako nagatuo sa gisulti ni Pablo that we have different measures of faith. Lahit-lahi, dili pareha ang sukod sa atong pagtuo. Og tungod ni ana, do not be judgmental to others. Ayaw paghukom sa pagtuo sa uban sa hinungdan nga lahi-lahi ang atong sukod. Pero bisan unsa kadako sa imong pagtuo, mas dako pa gyud ang Dios kaysa imong pagtuo. Kung imong tan-awon ang tawag ni Abraham sa wa pa siya mahimong Abraham, giingnan siya sa Dios nga maadto sa usa ka lugar na wa pa niya maadto O miisugod siya, miadto siya nga wa siya mahibalo siya sa paingon. Akong gi-analyze ng istorya pwedeng lisura no. Muadto ka sa usa ka lugar nga wa ka kahibalo asa ka paingon. Dili ayaw sa pag-imit. I-absorb sa imong imagination. Muadto ka sa usa ka lugar nga wa ka kahibalo asa ka paingon. Sura na no? Nagpaka o ganang bag, asa ka paingon? Wa ko kahibalo. Basta giingnan ako sa Ginoo, musakay ko ani nga barko, daw dito sa Danau daw ni. Nya dito sa CTU. Nakaabot na din tungod kay specific ang atong biyahe na ay paingnan. Pero si Abraham, gitawag siya kamahan sa pagtuo kay misugod siya sa Dios ug miadto nuwa siya pahibalo asa sa anima, right ba, left. Muhunong ba siya mo adto sa unahan. So hayagay ang atong kahimtang karon kay kita mga anak man ni Abraham pinagis pagtuo kay naa naman tay sumbanan. Everybody say amen. Si Abraham gitawag sa Dios. Mauman ikaw gitawag sa Dios. O sa pagtawag sa Ginoo sa iya na nangako o nanaan ang Ginoo sa usa ka bag-ong yuta, a new land. Kinsa sa inyo dinhi sa una ang di ko mayong palahubog pero moinom gyud ba? Moinom gyud. Isa nahubog gyud ba? Okay, down inyong kamot. Kaya nahibalo ko karon dili na mo mga hubog, okay? Kinsa sa inyo sa wa pa makabig ang sugaron. Anang mamuang, maghantak, mabraha, mutaya o mga swertres, naapa ba'y mutaya? Paklaro mo ha? Kaniat to. Di ba? Kaniat to. Pero sa diyan gitawag mo sa Ginoo, inyong magsasaylan nga sa tawag ni Abraham, ang unang pangako sa Panginoon, a new land, bagong yuta, bagong dapit. O kung ano nahitabo na to, sa dihang kitang nabautismoan, minawat sa atong Ginoo, bagong environment, bagong mga barkada, bagong lugar.
ang inyong sinayawan, bangko na po. Diba? Sa una, lambada man to, karon di na. Mudagan-dagan, mulukso-lukso. Praise God. So this is very self-explanatory, no? Ikaduhang saad sa Dios kang Abraham, ngano makaingon ta nga dako gyud ang Dios kaysa pagtuo ni Abraham. Because the Lord promised him to be a great nation. Daghan siyang mga kaliwatan o mga nasod. He would be blessed, and his name will be made great, and all nations to be blessed through him. Tinuod man ni mga igsoon. Research sa mga scholarly works nga si Abraham, bisan pa mga Muslim, magyungko ni Abraham. Nagtuo sila ni Abraham. O ang mga pulong sa Dios natuman gayon. Kung unsay ipanglitok ng sa Dios kang Abraham, kini natuman. Mauman usab sa dihang miingon ang Ginoo, ako mao sa gihapon karon ug hangtod sa katapusan. So kung nakatuman ang Dios sa iyang isaad kang Abraham, walay rason nga dili usab niya kini tumanon sa kanyang mga anak dito sa huling mga araw. Ibig sabihin, kung ang huling mga araw delikado, if last days are very dangerous times because it would be full of stress and troubles, the God of our faith is greater than all you could imagine and think. Dako pa siya. Wa pa mabot ang 666, naa na mga proseso kung sa kani. Ang espiritu ni Antikristo nagalihok na. Praise God. Sa kalibutan, ang espiritu sa pagsupak. Bisabot o kayabag ang mga tao karon. Praise God, sa katapusang mga adlaw. Ang Biblia nagasulti niini. Pero adunay propesya ang Dios sa writings ni Daniel. Unsay giingon pastor? That in the last days, they that do know their God shall be made strong and do exploits. Sa katapusang mga adlaw, baliktad ang mahitabo sa church. Kung ang kalibutan magkaanam o kadautan, ang nagapabili sa sulod magkaanam o kakusgan o pagkamatarong. Hadlok ka na yung pastor ni katapusang mga adlaw. Hadlok sa gawas, tungkol kayo mo samot kadautan ng tao. Ang magkadautan mo samot pagyod sa pagkadautan. Pero ang mga tao nga nakaila, they that do know their God. Speaking of a personal relationship to God. Ang Diyos na mo, Diyos sa Pentecostal. Uy, praise God. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, o Diyos ni Jacob. Daghang Pentecostal karon. Pero ang Diyos, Diyos ni mo. This is a personal God. Ang imong pagsamba sa Ginoo, ang imong pagsimba sa Ginoo nagadepende ni kung giunsa nimo siya pag-ila, kung unsa gyud ang imong level sa pag-ila sa iya. Na may mga tao nga kamulong simba, kamulong og cellphone, gawas sa mga giingnan sila mga anak siguro nga, Nay, pwede bang i-like nimo ang prinsip para makapaminaw pod mi? Di ba? Pero kung ang imong pag-anhin din para lang mag-live, murag sa likwaot paminaw, niyanhin ka din Praise God, para simpaw na itong Ginoo mo, kaot na sa tulong sa Ginoo. Praise God. O man ang pagkaambit kita sa mga espiritualong mga butang. O yun ba mo ni anak? Praise God. Panalaginan yun sa Ginoo. Ang mga adunay pagtuo. Pero hinumdumin ninyo, bisag unsa kadako sa imong pagtuo karon, mas dako pa gyud ang Dios nga imong gituohan. God's blessings went beyond Abraham's faith. Wa gyud kahibalo si Abraham nga ang panalangin nga gisaad sa Ginoo, mulampas pa siya kinabuhi nga bisag siya patay, iskutan na siya, bisag siya patay na manggawas ang mga heroes of faith sa iyang mga kaanakan. Paminawin ninyo pag-ayo. Abraham did not know about heroes of faith to follow him. Abraham did not know about David. Abraham did not know about 12 disciples. And Abraham did not know about you and me. Wala na rin nakita ni Abraham. Wala sa kahibalo nga, ang Diyos nga yan, gituuhan mo o diyan mo lang Diyos na tuuhan sa mga oneness Pentecostals. Wala si Abraham makahibalo ni anak. Praise God. So the blessing of Abraham goes beyond his life. Abraham did not know we would still honor him. Wakay pa si Abraham na ato siya giskutan karon. Wakay pa si Abraham.
Napaabot na lang siya. Praise God dito sa langit. Abraham did not know his name would appear in the Bible. Wa kay ba si Abraham na kailangan may sulat sa Biblia kaya Biblia late naman kining isulat. God blessed his faith beyond his expectations. And God still blesses beyond what we ask or what we think. Right. Abrihin yung Biblia kung doon amoy dala sa Episo Kapitulo 3, versikulo 20. Episo 3:20. Kinsa nyo na yung Biblia di Bisaya? Okay, Bible drill. Tara, ibasa. Binisaya. Wala. Epeso 3:20. O kaniya nga pinagi sa gahong nga nagaliwag sa sulod nato. Kaniya, Pinagi. pinagi kaniya sa kahong na nagalihok asa. Nato. So kung wala'y kahong nagalihok sa sulod, out ka ng versikulo 1. Amen. Kahong na nagalihok Sa sulod nato. sa sulod nato. Yeah? Alang makahimo sa tanang mga butang sa makahimo. Pagkahimo sa kanang buta. Sa butana. Sa sukod nga labaw pa kagayon galakan kaysa atong alang mabangayo o mahula-una. Kaya kung magbasa doon lang diretso-diretso lang, hindi na mapuno-uno, saan hindi na ito masaktan? Amen. Okay, let's dissect this verse. Episo 3:20. Magsugod ko sa versikulo 19. 17 should I say. O aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing. Dala. Ang gahong nga nagalihok sa sulod, kasing-kasing ang gihisgutan. Sa Biblia, gusto ko ninyo mahibaluan na ang pulong kasing-kasing is not the physical heart but your mind. The word heart in King James Version is mind. So pag may higugma ang Ginoo sa tibok mo kasing-kasing, ano sa'yo buti pasabot? Huna-huna. Busa ko kasi pagkagapiyong ka, pero may mong huna-huna, liwas is wala. Ang imong kasing-kasing wala, imong lawas na simbahan. Diba? Simba ka, ang tarkuling, gahuna-huna ka, lawag naman, masinan kayong balay, masinan na iring, nanungkap dito. So bantayan nato ang pulong kasing-kasing sa Biblia, that's mind. Dili yung physical heart, kaning physical heart na to, dugo, nagpump naman ng dugo. That's our mind. Usang sige nang isaway, hindi Isus ang mga parisyo na inyo na, kamo, maayo lang mo, pasinuog na ako sa inyo mga kapit, pero ang inyo, kasing-kasing, layo, lalo na, ang nauna-una, may ito mo, sa ilang kanta. May ito mo sa ilang, praise God, pag-respond. O sa may unahunang ninyo karon, naapa ba kay bagyo? Dagko pa ba kayo ang balon? Oy, paminaw sa mo karon, itutok sa inyong una-una, kasing-kasing sa lecture. Ipakatawa ka naman kayo kasi makatulog mo galas 9 pa. Time check, 9:25. Brought to you by faith. Okay? Versikulo 17. O aron si Kristo magapuyo diha sa inyong mga kasing-kasing, pinaagi sa pagtuo. Asa si Kristo magapuyo? Kasing-kasing. Unsa nga proseso? Pagtuo. Aron kamo ingon nga mga pinagamot, gilaliman ka na, pinasuka diha sa gugma, makabaton og gahom. Unsa klase ang gahom, pastor? Sa pagsabot uban sa tanang mga balaan. Ngano ning ubang mga hindi man di makasabot? Si sabta na lang siya. Usay sabta. Diha, trupod ka. Ay sabta na lang po na siya kay wala bayan na siya imana. Paano niya nga nung ina yung desisyon na kinaboy na apil-apil man ko? Ang Biblia nagdadad, nato ka
Thank Di you, ba? sister. Ingon ang Biblia, Salamat. sige tuon, pero dili makaabot sa pagsabot. Sorry din. May problema. Pero nga, Take tuon kaya niya, kaya kinabuhi, wala man, kipagamot, o kipasukan, pinaagi, gugma. Kung saan na ng gugma nga, mapay pagtuo, sulos kasing-kasing. Kaya kung ang kasing-kasing, una-una, walay Kristo man ang puyo, pinagis pagtuo. Kung saan na nimo pagpakigamot o pagpasukan, pinagi gugma. Kaya kung naa ka na gugma, sa'yo naman sa tunuloy ang mga kauban ni Ele. Kanigod siya kung kinakalangan na nang napauban ng mga senyoroy. O anak, hinay kain na makuan, mulakaw. Hinay nga mula. Hinay nga mula. Gusto kayo nga mo hako kung matulog, hindi matulog. Ano di man yung ka makasabot kang pindi? Dili ni hotel nga, kailangan mag-relax ka. Pero kung ipagamot na doon, ipasukan, ang tanan mo na doon na kung ibuhat pinaging ugma, sa'yo naman sa ito. Kung may sa Biblia, aron ang tanan makasabot, upang sa tanang balaan. Nabasa ba ninyo? Nabasa siguro din ninyo, pero wala kayo ba ma? It's not in the mirror or lens, mga kapatid, sa kanabang paghinay. Kung ka mo magbasa ang Biblia, ayaw mo paturato yung basa na, basa. Paturato. Paturato. Balik-balikan ninyo ang linya. Una, kung sa kagalit, minumuya ba yung gimusa kung tarong ba? Ayaw! Ato sa unahan na wakay masabtan. Oh, nakagapas man lagi sa schedule kaya na may bookmark. Ay, balik na. Napanalaginan ba mo sa pulo? Ipaluin ninyo na ang gahong na sa pulo. Kung sa diha na ang pulo igawali, if the word will become a spoken word, this is written word. Pero sa diha isulti na ang pulo, doon na kining gahong. Kaya diha mo makita kung nakinabuhi bagay ka sa gugma. Nga nang daghang church, mga members pag-away-away. Oh, ang mga nag-away-away kauban na po sa LM camping. Pag ulit, kamo maglain mo barko, oy. Common na may sunod. Naagiin ano sa akin. Okay, padayon ta. Kasi mahurot na yung oras sa kapawa lang. Yeah, ulit. Usbo na ko ha, kanang diretso. O aron si Kristo magapuyo diyan sa inyong kasing-kasing pinagi sa pagtuo, aron kamo, dili sila ha, kita, ingon mga pinagamot o pinasukat diyan sa gugma, makabaton o gahom sa pagsabot uban sa tanang mga balaan. Kung unsa ang ginagdon, ang gitasmon o ang kahabagon o ang gilatmon, ginliman ng mga superlative sa niya. Versikulo 19. O sa pag-ila sa gugma ni Kristo nga nagalabaw sa tanang kinaatman aron mapuno kamo sa bugos nga kahugnanan sa Dios. We need to understand the fullness of God. Kaya kung dili natin maabot ng fullness of God, then doubt sometimes will come in. Ang pagduha-duha mo abot sa kumunahuna, tinuod ba yun ng Diyos na akong gialaga? Huwag man ko gitupat niya sa mga pagampo. Pero mato pa ni Pablo, kinahanglan ilho nato ni, dili pinasikat sa kinaatman sa kalibutan. Praise God, kung dili sa kinaatman, nga espirituhanon, mailalato ang gugma sa Ginoo, nga nagalampaw kini sa wisdom sa tibuok kalibutan, kinaatman, aron mapunog kamo sa bugos nga kahugnanan sa Dios. Ang Biblia nagkaingon, og kaniya, ang tanan nagkaingon, og kaniya. Kaniya. Jesus ang Diyos o kaniya nga pinaagi sa gahom nga nagalihok sa sulod nato. Unsa ganitong gahom nga nagalihok sa sulod nato? Mga ato na iba ng Holy Ghost. Gahom sa pagpanabot. Gahom nga makasabot ka. Nga nagalihok
sa imong sulod. Makapangayo ka sa Ginoo bisan unsa. Kay tungod nining gahuma, praise God nga nagalihok sa atong sulod. Arang makahimo, arang gajud. Arang makahimo sa tanang mga butang sa sukod nga labaw pagayon kadaghan kaysa atong arang mapangayo o mahuna-huna kaniya mahanaang himaya diya sa iglesia o diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan o sa kahangturan. Amen. Dili basta-basta ning Dios nandong gialagaran. He is bigger than our faith. Number 2, God is better than our faith. God is better than our faith. Sarah's accomplishment by faith. Tanaw nato ang accomplishment ni Sarah nga baog o pinaagi sa pagtuo unsay iyang nakabot, unsay iyang accomplishment. Versikulo 11 sa kapitulo 11 sa libro sa Hebreanon, ako usbon pagbasa sa pinulungang Binisaya. Matod pa dinhi tungod sa pagtuo bisan si Sarah na gayon nakadawat pa. Kanang word nga nakadawat pa, doon na siya nadawat pero nakadawat pa. Oh. Kana bang ala natakaan naman ko sa DSWD pero kitagaan pa. Duga. Grabe no. Tungod sa pagtuo bisan si Sarah na gayon nakadawat pa o gahom sa pagpanangkon bisan tuhod siya lapas na sa panuigon alang niini sanglit iya mang giisip nga kasaligan katong naghimo sa saad. Iyang gihukman nga kasaligan ang naghimo sa saad. Bago ta manguli, sa dili pa ta manguli niining maong konferensya, hukmi ninyo ang Diyos sa inyong gilingkuran karon. Unsay akong ihukom sa Diyos, pastor, hukmi siya, kasaligan ka Diyos. Pwede ba ibiyong nato atong mga matao sa atong kasing-kasing mong sa pagsabot? Hukmi siya, Ginoo kasaligan ka, matinumanon ka. Grabe mo, ginaya akong judgment sa imo, Ginoo. Wa man mo'y kahong sa paghukom, pero tungod sa imong saan, tungod sa akong mga nadawa. Hallelujah! Kasaligan yun ka. Amen. Praise God. Thank you, Jesus. That was the accomplishment. Hallelujah. Sarah. Inyo bang napati ang Diyos sa niyang inyo siyang isulti ang inyo na nakapulong? Amen. Kasaligan ka. Labi na kung ang mga anak magpabandlong sahay walay sultan, sahay walay bayan ng mga bills. Pero kung hukman lang yun nimo ang Diyos, maglakaw ka kawak ka. Mura kang naglutaw, mga naglakaw tungkol sa kanagang problema. Na kay negosyo nga, huwag ka gano'ng sahod ka nimo, ganal maligdili. Pero kung sa paglakaw nimo dahil, maingon ka lang, Ginoo, ako kang ihukman na kasaligan. Wala rin magkatabang kundi ikaw lang. Ngano nakahukom si Sarah sa inyong anang statement? Tungod kay lampas na sa ilan, minupos na si Sarah. Wala mo, wakoy. Praise God. Parang siguro sila magdulog ni Abraham, may mga tiguang na doon. Tanang mga tiguang ng amen. O yan mo, ang kulo tiguang mo eh. Listen to this. She bore the promised seed, Isaac, in which Christ would be on that lineage. She was well past the age to do so. But notice how small her faith. Bantayin ninyo kung sa kagamay ang pagtuo ni Sarah. May taka grabe si Sarah, may nakuha kay siyang pagtuo. Pero ang tinuod, yung gamaya sa iyang pagtuo. Ako gusto, yung gamaya sa pagtuo ni Sarah. Akong improve sa inyo ha. Sa Genesis Kapitulo 18, versikulo 12, muna na itabo. Ang anghel minaon naging istorya
ang Abraham. Genesis 18:12. Ako sa nimo laman si Sarah. Praise God. Niya. Karon si Abraham ug si Sarah, versikulo 11. Karon si Abraham ug si Sarah mga tigulang na. Mga tigulang na gayud kaayo. Gibalik yun na sa Bible. Sa English is stricken in years. Very redundant ang pagkasulat. Pero gusto na ba? Paminamin ninyo pag-ayo. Di ba mo pagkakatawa ka? Karon si Abraham ug si Sarah mga tigulang na. Di ba insakto na? Tama na, di ba? Oh, mga tigulang na. Mga tigulang na gyud kaayo. Idubli ba? Tigulang niya, kaayo pa yun. Onya, mihunong na kang Sarah ang kinaiya sa mga babae. Sa may kinaiya sa mga babae, monthly period, di ba? Mihunong na. Wala na yung monthly period. Praise God. 12. O mikatawa si Sarah sa iyang kaugalingon nga nagaingon. Karon hinuon nga ako tigulang na, wala na ko ng monthly period. Aduna pa ba ako'y kalipay? Anak pagid sa nalagro jud kaayo. Pangutan-an ninyo mga tigulang, dulo na pa ba sila kalipay? Usahay na lang! Usahay! Sis, kanang imong pagtuo ng usahay, parang naku pala kay kumpara kay Sarah. Si Sarah ba na dyan kalipay? Nakabasa ka lang ta, kay basig mo, unahin mo nugulit. Mo duty ganing mo na yung lecture ba yan ni aking confidence nato. Okay, 12. Ingon si Sarah. Tigulang na. Aduna pa ba ako'y kalipay? Saklit ang akong bana. Ang akong Ginoo mo na term sa una. Ang akong bana tigulang naman usa. Wala pagkaroon sis. Napapakoy kalipay. Busa, sabihan na dunggan niya ang anghel nga istorya ka na. Kang Abraham na, sunod tuig, doon ka na bata. Si Sarah, kaya ang division, dili man paliha karon na ano lang. Tinon lang ba? Tita lang ba? Ang division. Nagkadungo sa sakta preference na sa, abi man yung bisita dito, pero ang tinon, anghel ko siya. Nag-istorya sila, gusto ni Abraham na, ang imong asawa manangko niya karon sunod balik ako sa time sa spring mga 9 months di ba mga time sa bata gyud naa ka na anak si Sarah na naminaw sige sa katawa sige tagik ko katawa ba karupa ya karupa labog sa una hayoktin pa ko Sana. karupa ano ba? Mama siya mo to. Kinsa mo to? Minupos na siya. 90 anyos na siya. Ano to? Mga anak 90 anyos. Pero sa dihang nangala na siya, doon pasabot, midulog siya pa. Ay mo may mo sa akin. Dulugin na yung asawa. Ay wala na siya magdulog. Kasi Sarah mismo na pamato. Doon na pa ba niya iko'y kalipayan ng butang? Musa pagkadungog ni Abraham sa akin nga, magkaroon sa anak, wise po ni sa Abraham. Day, hotel ka day. Moingon sa akin, sponsor daw niya. May hotel ka niya, tumutungos mo. Pagkamatikod ni Sarah, lahi naman yung dibate. Kalipong-lipong naman siya. Suka-suka. Wako sa experience ko. Iso ba yan? Wag kay experience. Sa meron sa manin. Huwag man siguro ko katunawin. Lahi man na may nilihok sa akong tiyan. Paglihok sa iyang tiyan, hukman dayon niyang Ginoo. Kasaligan nila. Dili na ta mag-istod lang sa kay murag ganado kay mo maminaw na sa araw. Sa diyan ni katawa si Sarah, kami ni katawa. Kaya ang iyang katawa nagpamatuon mawali sa buto. Ano nangatawa mo mo? Kaya ang inyong katawa, di
pagtuo. Sa iya pagkadung ako mabuntis. Klaro ni tawan ki sa mana? Di ba? Kinsa na bisita na akong bana? Grabe. Unya, sa diyan may katawa siya, ang anghel nakadungog siya katawa. Ngunit problema ni bakit nakadungog ang anghel siya katawa? Tungkol sa kagamay sa pagtuo. Unya, miingon si Jehovah kang Abraham, nganong may katawa si Sarah? Versikulo 13. Nganong may katawa si Sarah? Na nakaingon, matuon ba kayo na ako manganak? Na ako tigulan naman? So ang iyang huna-huna, nag-istorya, matuon ka ni, ako manganak. Pero wala sa iya words. Ang huna-huna, kadagan. Pero nagbasa sa Diyos, tungod sa iyang katawa. Kaya pwede man tayo makatawa. Sis, kumusta sis? Pero ang huna-huna, kadagan. Kaya siya ka na mabayad siya ng utang. Namuna may sanda ko siya giuli. Ingon lang Ginoo. Abraham, di ba si Sarah ang i-confront sa Diyos ha? Si Abraham ang i-confront. Hoy, anong katawa mo na yung asawa? Una, mingon sa ikingan din eh. Nga nag-aingon. Bakit mag-ingon si Sarah ang mga pulungan? Pero ang Diyos, nga nag-aingon. Bisabi na kuha sa kinuna. Sa ikingan na. Matuod ba kayo na ako manganak? Na ako tigulang naman? Mingon ang Diyos. Ano na ba yung mga butang na makuli sa Diyos? Ano na ba yung butang na lisod sa Diyos sa langit pinulungan? Wala. Ano na ba yung butang na imposible sa Diyos? Wala. Pagutanahin mo katapan, doon na ba'y butang na imposible sa Diyos? Ang akong Diyos, dako kaysa kong pagtuo. My God is better than my friend. Hindi si Jehovah kang Abraham. Why malisod na ako? Versikulo 14. Sa panahon nga gitimanan, magabalik ako kanimo. Sa panahon nga gitimanan, magabalik ako. I have seen so many pregnant women delegates today. Doon ay mga buntis na apil sa ato karon. Taas ang kamot sa mga buntis. Praise God, dalay ko na Ginoo, panalangin na sa Ginoo. Katong plano pa nga mapabuntis. Katong dili na jud, Musa. Sister Pauline, sa mana, duha man ang kakamot. Ang Ginoo kusog manimaan. Kung doon na kay saan ini sa altar, bantay ka, timanan na niya. Balikan ka sa inyong mga gipagsaad, yung mga vow na to. Ginoo, magpasting na yun ko kada Miyerkules. Timanan ka niya sa Ginoo. Bisag una-una ka nagadagali mo. Manimaan na Ginoo. Ginoo, ako na yung ilabay ni mga pantalon. Ako na yung inlabay ni mga pintura. Ako na yung inlabay ni... Nauna ni mo gadaga. Timanan ba yan? Labi na ang mga pledges. Timanan, bilis ginumo ba? Asa na ko? 15. Okay, 14. Sa panahon nga itiman-an, magabalik ako kanimo kung moabot na ang panahon ug si Sarah makabatulog usa ka anak nga lalaki 15. Unya si Sarah milimon ni anak. Gamay pa sa pagtuo, bakakon pa. Milimon nga nagaingon. Wala akong magkatawa. Wala mo katawa. Giingon to niya kay nahadlok man siya. Ug siya miingon, dili! Kung dili na mikatawa ka cute, giingon ang Ginoo, dili ay! Tawa ka ba? Praise God. Kanang ito na yung maglihan na kanang imposible na maayo, cancer ba kanang bedridden. Nya ikaw nga miapil ko dito kay membro ko ng prayer team. Tanaw ni mo lisod na man mabuhi. Lihan sila sa pastor sa ilay president pero inuna-una katawa. Bahala ka, spira ka, basta ka.
Naa sa time. Ano ba Nga, yung nagasuway ka. Mas wala ko pero kasi Dala para magsuko pandamay. Wala time nga kuan ba pero kuan lang gid ba. oo Magbugno ang pagtuo ug kuan ba duha. daduha na ayo na. Okay, doon na nalaman ko ay Yes. 13 minutos. After 10 minutes, according to Wason. Okay, Nindot sa di ta ka. gamay ang pagtuo, milimod pag yun. But you know what happened? As long as your marriage is intact and your submission to your husband is correct, Kuan sa God sa una. honor Sa her Yasi, small basta faith niya. and Pagbali give na mo her blush yung a konsolasyon ko. son. Kinsa ninyo diri ang nagpasakop yun sa inyong mga bana? Taas ang kamot. Pasakot. Si, ang uban, ay, Pasakot ka na. ay, sundog-sundog pa. Kana, Sundok-sundok. nagpasakop. Sa Biblia ba yan ang term? Nagpasakop sa tanang mga... Butang. Nawagan mo kang malugan niya. Nagpasakop siya sa tanang mga butang. Tanang mga butang, magpasakop sa inyong mga bana. Ay, magpasakop sa bana, may income, may trabaho. Pasakop ka niya, pastor. Okay, sa may mong isimba. Nakainakabas Diyos nga mong isimba. Bisa pag unsa na siya ka gwapo, dili pula pag kamay income, ikaw mo professional na kong income. Magpasakop ka sa tanang mga butang. Kaya kung naa kay mga sayong ginagmay sa pag-ampo sa iyong bana o relasyon sa Ginoo, panananilang yapon ka. Kung palaaway ka sa iyong bana, sabi na. The disciples' small faith in the storm, kita na to, mustard seed faith moves like mountain. Okay, number 3. God's promises build our faith. God's promises builds our faith. Now, faith Abraham offered Isaac. How could Abraham do this? The only son, God's promises concerning Isaac, praise God, has said that he will become a nation. Ang saan sa Diyos kang Isaac, di ba mahimo siyang dakong hanason? O niya, sa wakas siya, gamay pa lang siya, ginlan siya, Ginoo, ihalad ni mong anak, patyain mong anak. Halad na sinulog. Si Abraham, okay na po, okay. Nagsalig na siya. Ang imong saan ba yan, nahimuhon siya, dakong nasod niya, karon, imong ipapatay, sige. Imo naman ang saan. Kaya si Abraham, nagatuuman, mahuman niya patya niyang anak, makahiwang Diyos sa pagbanhaw kaniya. Grabe yung pagtuloy, hindi basta-basta. Faith grows as we take in God's word. Ang pagtuo mo tubo. Praise God, sa liha na kita kanunay magatuon sa mga pulo. Di ba natay awit? Ako mabuhi. Ang imong pulo mo'y akong kadato. Di ba natay awit na itungod sa pulo? Exploits the Bible character to make our faith soar like Moses, Joshua in Jericho, David fighting against Goliath. Now, claiming Bible promises increases our faith. So, these are my conclusion words. Trust God for the impossible because our Lord will come through for you. God is bigger and better than our faith. LN 2023. Kung mabalik mo ng Ginoo din natin magkakita. Pero kung dili pa, naragyan mo yung panahon na kita magkakita. Ako isulti ninyo, muuli ka, aduna kay Diyos na nailhan pa nimo siya o lawong nga pagkaila. Siguro ba po sa mahimong mga pulong kato nga, ipapag niya Diyos. Sa timong adlaw sa imong kinabuhi, makasugat mga challenges, makasugat ka mga problema. But you can still judge God when everything, praise God, hallelujah, that He had promised will come into you. Kasaligan ka yun, Lord. Matuod ka. Di ba, matag Miyerkules, prayer meeting mo, tindog ta. Kinsa na ay testimony. Di ba? Tindog ta. Ang Diyos maayo yun kaayo. Just continue to do good. Continue what is you doing, mga kapatid sa imong himo. Sige, padayon lamang. Ang Diyos, mga panalangin. Manindog kang tanan.